Nagsaad karon ang Makabayan Bloc nga mag-file na sab sila og dugang impeachment complaint ato kang Vice President Sara Duterte. Kinihuman nga gibalibaran sa Korte Suprema kagahapon ang gilusong motion for reconsideration ug mibarog nga unconstitutional ang reklamo batok sa bise. Botang nga gikadismaya sab sa maong nga grupo. Ipasabot ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio nga tungod niini mas maglisod matod pa ang katawhan nga mapatubag ang mga tinag-as nga mga opisyal. At ang maminawon ang mamahayag ni Representative Antonio Tinio sa ACT Teachers Party List. Ibig sabihin nito, magiging mas mahirap lalo ang pag-impeach sa mga pinakamataas na opisyal. Karapatan ito ng mamamayan, no, na panagutin ang presidente, vice-presidente at iba pa. Sumala na tiniyo nga patubagon gihapon niya si Vice President Sara kabahin sa giingong dili tarong nga paggasto sa kapin 600 million pesos nga confidential funds. Problisab niya gipunto nga ilang ginasulong karon ginaduso ang panawagan sa katawhang Pilipino nga mapatubag ang tanang kurap og sugda nila kini sa presidente og ingon man vice presidente. At ang minawon ang dugang pamahayag ni Representative Antonio Tinio. Sinusulong po natin ang panawagan ng taong bayan, lahat ng sangkot dapat managot. Magsimula tayo sa pinakatuktok sa presidente at sa vice-presidente. Sa Pebrero 6, 2026, mamahimo nang makapasaka pag-usab og laing impeachment complaint kang Vice President Sara Duterte subay sa 1-year bar rule.